Magsugod na ang world premiere sa Maging Sino Ka Man remake nga bagong proyekto nga pagabituunan nila kapuso primetime Princess Barbie Forteza ug pambansang Ginoo David Licauco. Makauban nila ang mga veteranong aktres o aktor sa industriya, sama nila Jean Garcia, E.R. Ejercito ug uban pang rising star sa Sparkle Artist. Ang sikat nga salida kaniadto mamahimo nang makita sa telebisyon karong gabii alas 8 pagkahuman sa 24 oras sa GMA Talibabad, GTV, iHeart Movies ug Pinoy Hits. Laing parody song sa giilang kapuso comedy genius Michael V ang gihangop sa mga netizens gumikan sa makalingaw nga lyrics nga daw paigo sa mga coffee lovers. Ang Lola Amor hit single nga Raining in Manila gihimuan og parody song ni Bitoy as Lolo Canor nga Waiting Here sa Pila. At kung ilibre man kita kahit na tolo venti pa kulang pa rin sa utak mong malabnaw. Miabot na sa 2 million views and counting ang iyang parody song sud lang sa 24 ka oras. Malipay usab ang bandang Lola Amor sa maka good vibes nga parody song ni Bitoy. Nag-trending ang finale night sa Voltes 5 Legacy ang hashtag Together We Made History sa makasaysayanong panagsangka sa Voltes 5 team tali sa buwas Janen Ampar. Nagdungan og tan-aw ang mga cast ug crew sa Voltes 5 Legacy niadtong Biyernes sa gabi diin mapasigarbuhon silang nahimong kabahin sa gihulagwang Ultra Magnetic Kapuso Project. Mipadayag usab og mensahe pasalamat sila Miguel Tan Felix nga karakter ni Steve Armstrong, Bronson Flores nga karakter ni Mark Gordon ug Big Bird nga si Matt Lozano. Thank you for voting in until the end, mga kapuso. Until our next mission. Roger. Volt Panzer. Vault Bomber. Volt Cruiser. Vaulting out.